Dayon ta sa ato ang series. Ang series na to nga naguluhan og mga sulat ngadto sa 7 ka iglesia, the 7 letters ni sa 7 churches nga ato nang gikutlo diha sa pinadayag 2 ug 3 naa ni siya makita nato, no? Sa unang pipila ka Domingo nagisgot og mga iglesia. Gitun-an nato ang sa 7 ka iglesia nga gipadadaan ni Hesus og sulat pinaagi ni Juan, no? Mismo si Jesus Christ nagpadala og mensahe ngadto ni Juan alang sa mga iglesia sa 7 ka iglesia nga atong gibasa. So ang una ani atong nahisgutan mao ang nakita nato sa Pinadayag 1:7 sa atong niagi, mao ang iglesia sa Efeso, no? Iglesia sa Efeso, gitawag ko kining iglesia, gitawag kini mga igsoon og iglesia nga walay gugma nganuman. Tungod kay sa ato nang gihisgutan, ato nang natun-an kining maong iglesia, nagsigi sila himo, nagsigi sila trabaho, buluhaton sa iglesia apan ang pinakaimportante nga bahin nga ilahang nakalimtan mao ang ilang unang gugma ngadto sa Dios. Mao ning ngalan ni siya iglesia nga walay gugma, no? Ang ikaduha mao ang iglesia sa Smyrna. Diin gitawag usab kining iglesia nga gilotos. Ngano gilotos ni siya mga igsoon tungod kay kining maong iglesia daghan kayong mga pagsuway nga na tagamtaman na sinati sa mga katawhan nining maong simbahan or sa iglesia, no? Unya kini rasab dinhi nga maong iglesia nga wala kay madungog nga pagsaway o pagbadlong ni Ginoong Hesus tungod kay sila wala may nakita nga angay sawayon apan ang nakaapan lang ani nila kay pahinumduman lang dai sila sa Ginoo nga dili gud sila nga magluya-luya sila pagpangalaga sa Dios, dili sila kinahanglan sila nga molahutay. So mahitungod sa unang gugma ni Hesus, no, ang iglesia sa Smyrna gidasig ni Hesus nga dili mahadlok sa mga pagsulay ug sila gipahimangnuan nga magmatinumanon hangtod sa kamatayon aron madawat nila ang korona sa kinabuhi. Mao ni ang gidasig ni Ginoong Hesus sa ikaduha nga iglesia. Atong hinumduman mga igsuon nga si Ginoong Hesus nagsakripisyo alang kanato aron kita mosalig kaniya sa panahon nga kita magantos alang kaniya. So ug makita nato dinhi ang mga pagtulon-an giuna gyud ni Ginoong Hesus ang mga tao. Una siya nagpasakit aron makakita nato nga siya gayon nahigugma kanato o kita mosalig niya. Og sa panahon nga kita magantos nga alang kaniya, andam na usab kita tungod kay siya man ang una nagpasakit alang kanato. So ang ikatulong nga iglesia mao ni ang iglesia sa Pergamo. Mao na ni ato ang last Sunday, no? Ang iglesia na gitawag usab ni ang iglesia nga nagkompromiso. Ngano man nga ni kompromiso man nga iglesia. Tungod kay atong makita dinhi nga dunay mga butang nga ilahang gipasagdan. Naay mga butang ang gingon dinhi nga si Jesus nagtawag kanato ang mahimong matinud-anon sa mga sumusunod. Ang nakita dinhi nga ang mga Kristohanon dili kinahanglan nga matinud-anon nga musunod gid sa pagtulunan ni Kristo, dili sila flexible, dili sila murag magpaling-paling. So mao ni nga gitawag ni dinhi nga ang iglesia nga ni kompromiso. So ang Kristohanon mga igsuon, ang kinabuhi sa Kristohanon dili kinahanglan nga kita mulikay sa mga pagsulay. Dili paglikay kundi paglahutay. Kinahanglan natong maamguhan nga ang mga pagsunod kang Hesus, pagsunod kang Hesus nagpasabot sa pagkinabuhi nga lahi kaysa mga tao nga wala mosunod ni Ginoong Hesukristo. So ngano man mga igsoon makaingon man taglahi, dako kayo og kalainan ang mga tao nga walay Kristo sa ilahang kinabuhi. Ang atong pagsunod ni Kristo gibase kini sa iyahang mga pagtulon-an nga iyang gihatag kanato ilabi na gyud sa panahon sa ato ang pagsimba ug labaw sa tanan sa ato ang pagbasa sa pulong sa Dios. So arita sa ikaupat mga igsuon, ang kaning ikaupat nga iglesia nga atong paghisgutan mao ning iglesia sa Tiatira. Ug ato ning gikutlo sa Pinadayag 2:18
ngadto sa 29, akong gihangyo ang tanan mga igsoon, manindog ta, agig pagtahod, pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Pinadayag 2:18-29 atong dunganan og basa. Sa 18 nag-ingon, og ngadto sa anghel sa iglesia sa Tiatira isulat kini. Mao kini ang mga pulong sa anak sa Dios nga ang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo ug ang mga tiil sama sa bronse nga gipasinawan. Nasayod ako sa imong mga buhat, sa imong gugma ug pagtuo ug pag-alagad ug paglahutay. Ug ang imong ulahing mga buhat milabaw pa sa una. Apan aduna ako'y butang nga bato kanimo. Imo lamang gipasagdan ang babae nga si Jezebel nga nag-ingon nga siya propeta o nga nagtudlo o nagpahisalaag sa akong mga sulugoon sa paghimo og salawayong pagkigilawas ug sa pagkaon sa mga hinalad ngadto sa mga larawan. Gihatagan ako siya og panahon sa paghinulsol apan nagdumili siya sa paghinulsol sa iyang salawayon pagkigilawas. Tanawa, ibundak nako siya diha sa higdaanan ug sila nga nanapaw uban kaniya ngadto sa dakong kasakitan. Gawas kung sila maghinulsol sa iyang mga binuhatan. O ang iyang mga anak akong laglagon pinaagi sa kamatay, unya ang tanan mga iglesia makaila nga ako mao ang magsusi sa huna-huna o kasing-kasing ug ako magbalos sa matag usa kaninyo sumala sa inyong mga binuhatan. Apan nganha sa uban kanyo diha sa Tiatira, sa tanan kaninyo nga wala magsunod sa maong pagtulunan ug wala makakaton sa laglom nga mabutang ni Satanas, sumala sa ilang ginganlan ini. Kaninyo mag-ingon ako nga wala ako'y laing palas-unon nga ipapasan kaninyo. Kupti lamang ninyo ang pag-ayo ang anaa kaninyo hangtod sa akong pag-anha. Kaniya nga magmadaugon ug magtuman sa akong mga bulaton hangtod sa katapusan, ako maghatag og kagahom ibabaw sa kanasuran ug manduan niya sila pinaagi og bunal nga puthaw nga magdugmok kanila sama sa mga kulon nga gidugmok. Ingon nga kini akong nadawat gikan sa akong amahan ug gihatag nako kaniya ang bituon nga kabugason. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa gisulti sa espiritu ngadto sa iglesia makampo ta mga igsoon. Amana mo langit nun, salamat Ginoo Lord nining kahigayunan. Dako kayo nga pribilehiyo imong gihatag kanamo nga sa makausapa ani usab kami Lord. Maminaw sa imong balaan nga pulong Ginoo. Magtuon kami Ginoo Lord God. Pinaagi Ginoo sa imong pagpamati sa imong mga dalunggan Ginoo Lord. Tuguti amahan nga ikaw Ginoo ang balang espiritu magpataliwala kanamo. Ikaw Ginoo Lord God magpanglihok, maghatag Ginoo Lord God og kaalam ug kahibalo sa imong mga katawan nga niya dinhi nining maong iglesia. Lord, akong isalig kanimo ang tanan Ginoo Lord God. Gamita lamang kining imong alagad nga tigpamakba Ginoo sa imong balaan nga pulong. Nagampo ako Ginoo ng imong punon ug dihugan akong bakba Ginoo Lord God. Aron ako Ginoo makasulti Ginoo sa mga pulong nga gikan gayud kanimo. Lord, nagampo sa ako Ginoo Lord God nga imuhang panalanginan ang tanang katawan nga niya dinhi nga isila Ginoo magapadayon Ginoo Lord God sa pagpangalagad kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Dalaygon ka man sa uli katapusan kini mong pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. O amen. Malingkod ta mga igsoon. So sa ato lang nabasa, sa ato lang nasulti dinhi nga kaniya ang ikaupat nga iglesia nga ato ang pagatukion, no? Ang kini maong iglesia ang pinakataas nga sulat nga nadawat sa pito ka iglesia mao ang ikaupat nga sulat sa ikaupat nga iglesia nga mao kini ang Tiatira, no? Ug ang title ini nga ato ang wali mga igsuon mao ang matugtanon nga iglesia. Unsa may gipasabot nini? Kanang tolerate dayon ta kun unsay atong makita aron walay langas, no? Matugtanon. Mutugot dayon ta, no? Oh, mutugot dayon ta moingon okay ra, wa problema. Mo bitan mo kuyaban ko na kanang madunggan ako usay. Di man siguro tigpaminaw anang English kay kuan kay na kanang dugo-dugo ta na. So, na kay madunggan moingon nga it's okay to be not okay. Careful. Bantay lang. Kay ngano? Og mingon tag okay bisag dili okay, wala sayop na siya daan. Ngano man
Moingon kag okay unya kanang iyang dili okay, supak sa Ginoo, supak sa balaang kasulatan, supak sa Dios. Di mura kag ni konsentir nga siya buhaton na nga dili mao. So mao na nga careful kay ta. Kung doon na magani ta isulti nga sama niya na atong isulti explain nato nila unsay buot nimong ipasabot para makaibaw silang asa ka nga side, no? So kining Tiatira aduna kini gilayon nga 55 milya or miles gikan sa amihang sidlakan sa Smyrna, no? Nga Izmir na karon nga di na sa Turkey. Nya nasa ni gilayon nga 45 kamilya or miles sa bagatang sidlakan sa Pergamo. So nagduol ra gyud ni sila. Dili ni kayo sila lagyo ning mga iglesia. Kining maong syudad wala kaayo ni mailhi kining Tiatira, dili sama sa uban nga pito ka syudad. Kining Tiatira dili ni siya katong mga inila kayo nga naay dagkang building, naay mga templo nga gitukod nga ang pagsimba sa emperador, wala ning maong iglesia. Mao na nga dili kay siya ilado. Nya si Seleucus Nicanor mao ni founder ani nining maong syudad niya tong tuig 300. This is BC, no? After BC, before Christ, no? So wala pa si Kristo. Ang lungsod sa Akhisar mao ni ang ginganlan ang Tiatira sa una ginganlan ni Seleucus o Akhisar, which is naa pa ni siya hangtod karon. Existing pa ni. So kung makita nato sa pinadayag 18 mga igsuon atong basahon pagbalik, unsa may gingon dinhi? Ningon dinhi nga ug ngadto sa anghel sa iglesia sa Tiatira isulat kini. Mao kini ang mga pulong sa anak sa Dios nga ang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo ug ang tiil sama sa bronse nga gipasinawan. So ato makita nga nagpakita si Jesus pinagi sa mensahe nga miabot siya nining maong iglesia nga ang iyahang picture o ang gihulagway siya nga nagdilaab ang iyang mga mata sa kalayo. Grabe, no, nagdilaab ang iyang mata sa kalayo, iyang tiil mga bronse, no? Kining mga larawan nagpakita lang yun sa iyang kahibulungan nga kinaiyahan. Ug ato sa masabtan nga gihaom gini niya kay kining maong lugar, kining maong iglesia, ang ilang industriya naglakip man sa mga bronse. Naay mga kulon, naa sa mga metal works, no? Mausap kini ang higayon. Kung atong nakabasa ta sa nakahinumdum ta sa tulo ka iglesia o sa maabot pa, mausap kini ang unang higayon nga gitawag din nga si Jesus gihulagway nga anak sa Dios. Sa tibuok pinadayag na. Ang Tiatira na ila na sa pagpamuhat o mga butang gamit gayud ang mga bronse. So kung gamit ang mga bronse ilang gihimo, posible nga sila sa nagagikan kanila ang katong mga plata o bronse nga gigamit nga himong kwarta sa Romano. So nakita nato dinhi nga ug ang kwarta gani unsay kwarta ng higayuna kinsa gani ang emperador mao gina ang makita sa kwarta. Kanando mo ni Jesus nga gipangutana bahin sa buhis. Giingnan nila nga kinsa man ning dagway ani kang Caesar. Kay ning pangutana man siya sa mga Parisiyo kung nagbuhis ba. Mao to gipakita sa Sinsio, insam ning naong dinhi, mao na kang Caesar. So ihatag ang kang Caesar na iya ni Caesar o gihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mao ni atong gisgutan nga kini maong lugar mao man ni ilahang usa sa ilang panginabuhian, no? Unya ang siguro kaning plata nga ilang gihimo nga kwarta dunay nakalalik o nakakulit nga larawan sa emperador nga naglagway nga siya anak sa Dios. Sumo ni gipakita ni Ginoong Hesus sa pag-abot niya ni mong iglesia nga nagbaga iyang mata, kaning pagbaga sa iyang mata mga igsuon mao ni nagpakita sa iyahang kalagot sa mga sayop nga binuhatan sa katawhan diha sa iglesia. Unya kaning makita nato nga nagpakita usab siya sa pinakasinaw nga bronse sa iyang tiil. Diin mao ni nagpakita usab nato. Ngingon dinhi nga og ngadto sa anghel sa iglesia sa Tiatira isulat kini mao kini ang pulong sa anak sa Dios nga ang mga mata sama sa nagdilabog kalayo ug ang mga tiil sama sa bronse nga ipasinawan. So may gipasabot niya na bronse mao na ang paghukom sa Dios. Yatakan niya ang mga kaaway, ang mga dautan. Diin mao'y naghatag
og dangan nakahatag og kadaot sa mga iglesia. Ug usa-usab ato sa makita dinhi nga gipakita ang larawan nga bronze, gipakita ang larawan sa iyang kalagot, iyan ang gipadayag nga dili ang emperador, ang hulagway sa emperador nga gihimo nilang Dios kundi siya mismo iyang gipadayag nga siya ang Dios ug wala na ilain. So doon na kita yung mga pagtulunan nga atong makutlo ni mga igsoon. Una, no, atong makita dinhi nga si Jesus nagdaig sa ilahang pag-uswag. No? Si Jesus nagdaig, no, gi-commend, gidaig siya, gidaig niya ang maong iglesia tungod sa ilahang pag-uswag. Unsa man ning pag-uswag atong basahon ning pinadayag 2:18-19 nag-ingon dinhi. Ug ngadto sa anghel sa iglesia sa Tiatira isulat kini, mao kini ang pulong sa anak sa Dios nga ang mga mata nagdilaab kalayo ang tiil sama sa bronze gipasinawan. Ginasayod ako nga ang imong buhat ug sa imong gugma ug pagtuo ug pag-alagad ug paglahutay ug nga ang imong ulahing mga buhat milabaw pa sa una. Kung imong makita ug tan-awon nimo ug basahon nimo sa 19, klaro kay siya ngingon siya nga nasayod ako sa imong mga buhat. Nahibalo na siya. Ningon siya nga, nasayod ko sa imong gugma. Sabot kini mga igsoon nga ang iglesia sa Tiatira aduna pagayoy gugma diha sa Dios ug diha sa iyang mga katawhan. Nakita niya ang pagtuo nga nagpabilin sa maong iglesia. Nakita niya ang pagpadayon sa pagpangalagad ug diin sila bisan paluyo sa mga kasinatian ug luyo sa mga pagsulay nagpabilin sila nga milahutay. Ug atong tan-awon dinhi ang gidaig sa Ginoo, usa sa gidaig sa Ginoo niingon siya nga ang imong ulahing mga buhat milabaw pa sa una. Pag-receive niuswag sila sa ilahang gibuhat, sa ilang pagpamuhat ug pagpangalagad sa Dios. So gidaig ni Jesus ang iglesia sa ilang binuhatan, sa ilang gugma, sa ilang pagkamatinumanon, sa ilang pagpailob. Ug labaw pa nagbuhat sila sa ilang gibuhat, nga labaw pa sa una nga ilang gibuhat. So makita na to ang ilahang pagtuo nagapadayon, no? Mahulagway na to ni kanang faith in action. Mao bitan nagingon sa basahon ni James nga og ang imong pagtuo walay buhat, patay. Meaning dili ta magsalig sa buhat kay ang buhat dili gina makaluwas nato. Ang gipasabot nini wala na nako ng butang ang James, no. Ang gipasabot nini ni Santiago o ni James nga ang imong pagtuo kun aduna mo'y mga pagtuo kitang usa kitang tanan no tay pagtuo apan kun walay bunga ang inyong pagtuo mao nay pagtuo nga patay. There is no faith in action. Kay kanang pagmayong buhat nga gi-mention ni James ang mayong buhat na nga bunga sa imong kaluwasan. Sa gidawat nimo sa Ginoong Hesus, gipatikan kas balang espiritu. Unya dunay na maayong buhat nga giandam ang Dios alang kanato ug alang kaninyo. Adunay mayong buhat nga iyang giandam niadtong mga tawo nga nidawat na ni Ginoong Hesus nga nakabaton na og kaluwasan. Mao na ang mayong buhat nga atong giingon maigsoon kay atong mga buhat samtang wala tay relasyon sa Dios, sayang, anugon, basura tanan. Bisan ba ni si Pablo niingon siya siyang mga accomplishment, rubbish o basura. Nakahibalo ba mo unsa ang pag-antos ni Pablo nga gihimo alang ni Ginoong Hesus? Grabe. Pero gingon niya ang mga kalampusan niyang gihimo, way labot na basura na alang kanako. Dili na ko ikabaylo sa surpassing greatness ni Ginoong Hesukristo. Mas labaw ang iyang gipakita, baliwala ang tanan niyang himo. So mao kini ang pagtawag sa iglesia sa paghimo og butang diin nagpakita sa kalibutan sa ilahang pagtuo. Napakita nila nga nagpabilin ang ilang pagtuo. Apan samtang ang iglesia nagpakita nining maong pagtuo, subo kayong palandungon. Nindot kaayo ang atong makita dinha pagdaig sa Ginoo, sa ilahang pagtuo, sa ilang pagpailob, sa ilahang paglahutay. Apan subo palandungon nga ang iglesia nagpakita nining maong pagtuo. Pero pakya sila
sa uban nga aspeto sa pagbuhat sa kun unsa ang ilang gituhuan. So atong tanawon, asa man dapitan ni napakyas nga pagkanindot naman atong pagdaig sa Ginoo sa mong iglesia. Makita nato diha sa ikaduha nato nga punto nga niingon dinhi si Hesus nagtawag sa ilang pagkamatinud-anon tungod kay nakita na nagtawag si Hesus ilang pagkamatinud-anon tungod kay ang ilang gipanghimo nga labaw pa sa una nilang gibuhat aduna usay mga butang nga ilang gihimo nga maoy nakahatag kanila og kapakyasan diin ang ilang pagtuo wala na makita tungod kay naghimo sila nining mga butanga. Atong basahon ang pinadayag 2:20 ngadto 23. Unsa may gisulti dinhi? Ningon dinhi apan aduna ako'y butanga bato kanimo. Ang iglesia ni. Imo lamang gipasagdan ang babae nga si Jezebel. Nga nag-ingon nga siya propeta o nga nagtudlo o nahisalaag sa akong mga sulugoon sa paghimo og sa lawayong pakighilawas og sa pagkaon sa mga hinalad ngadto sa mga larawan. Gihatagan nako siya og panahon sa paghinulsol apan nagdumili siya sa paghinulsol sa iyang salawayong pakiglawas. Tanawa, ibundak nako siya diha sa higdaanan ug sila nga nanapaw uban kaniya ngadto sa dakong kasakitan. Gawas kon sila maghinulsol sa ilang mga binuhatan. Ug ang iyang anak akong laglagon pinaagi sa kamatay unya ang tanan nga iglesia makailang nga ako mao ang magsusi sa hunahuna og kasing-kasing ug magbalo sa matag usa kaninyong sumala sa inyong mga binuhatan. Nganong naingon man ani mga igsuon nga sa pagsugod gidayeg man sa Dios ang kamaayo o ilahang gugma, ang ilahang pagbuhat sa mga butang nga labaw pa silang gibuhat sa una. So mao ni giingon dinhi nga pagbadlong ni Ginoong Hesus. Unsa man ang pagbadlong niya? Adunay tulo ka butang nga iyang gihimo nga pagbadlong. Ang una, tungod sa ilang gibuhat nga wala badlunga ang babae nga si Jezebel nga nagpakapropeta sa Dios. Siguro familiar ninyo ang nga Jezebel. Kana ang picture ni Jezebel mga igsuon sa karaan tugon usa na siya ka asawa sa hari nga grabe gayud pagkadaotan. Asawa sa hari nga diin iyang influence ang maong hari ug ang ubang mga Kristohanon sa paghimo og daotan. Mao na ang ngan nga Jezebel mao ni gihimo dinhi gipangalan ining ato ang gisgutan karon dinhi sa iglesia sa Tiatira. Apan dili ni Jezebel nga katong sa unang panahon apan ginganlan ni siya tungod kay dunay usa ka binuhat nining maong iglesia. Usa ka babae nining maong iglesia nga ang kinaiya batasan og iyang gibuhat susama gayud sa gibuhat ni Jezebel. Sa ato makita dinhi, ningon dinhi apan adunay butang nga bato kanimo imo lamang gipasagdan ang babae nga si Jezebel. Ang gi-address ni sa Ginoo ngadto sa iglesia. Si Jezebel kining maong binuhat kining maong babae nga nag-ingon nga siya nga ginganlan og Jezebel nga nagpakapropeta diha nining maong iglesia. Mao ni ang una nga wa nila buhata mao ning wala nila badlunga ang babae nga si Jezebel nga nagpakapropeta sa Dios. Ang ikaduha na mao ang pagtukmod sa mga sulugoon sa Dios sa pagbuhat sa salawayon nga pagkigilawas ug ang iglesia wala magpakabana. So meaning nakita nila ang mga panghitabo. Nakita nila kung unsa ang gibuhat nining maong babae aron maguba ang maong iglesia. Apan unsay ilang gihimo, wala sila magpakabana. Ang ikatulo nga gibadlong nila mao ni ang pagkaon ug mga hinalad sa larawan o sa Dios-Dios. Kining mga butang nga mga igsuon walay dili usab mahitabo sa atong iglesia. Dili kita mahibalo kung duna bay lain o nakasulod din sa iglesia nga ang plano mao ang pagguba sa matag usa nga relasyon ilabi na gyud sa relasyon nato ngadto ni Ginoong Hesukristo. Unsa may leksyon o lesson nga atong makuha na mga igsuon. Nga kita din sa iglesia
isip usa ka lawas ni Kristo. Kitang tanan dinhi ang matag-usa magpakabana sa matag-usa, magtan-aw sa palibot ug tan-aw nila as a church, no, as a iglesia nga kita nagpakabana sa matag-usa tungod kay dili kita mutugot nga adunay musulod nga ginganlan og Jezebel nining maong iglesia. Atong tan-awon, atong susihon. So dunay pangutana dinhi, unsaon pagtarong sa usa ka Kristiyano ang maong batasan? Kining gitudlo ni Jezebel. Kaning mikao na sila og mga hinalad sa Dios. Ug naghimo pa gyud sila mga paghilawas. Ningon dinhi unsaon pagtarong sa usa ka Kristiyano ang maong batasan. Sa unsang paagi ang usa ka tawo sa usa ka bahin magpakita sa kadaghanan, umulihok sa publiko, ingon nga usa ka sumusunod ni Kristo. Apan kung anaa na siya sa pribado nga kahimtang o anaa siya sa pribado nga nagpatuyang na sa malaway nga pamatasan. Dili ba familiar kayo? Dili nato kalikayan mga igsuon nga dunay mga tawo nga makita nato nga nangalagad sa ato lang nakita. Makita nato nga nangalagad sa Dios. Apan ug wala na siya diri sa iglesia, lain ang usabang iyang gialagaran. Tuan nasad sa luto. Dili mahimo na mga igsuon nga kita nangalagad sa Dios, mangalagad sa pikas ningon diha ang pulong sa Ginoo sa Mateo nga dili ka, you cannot serve two masters at the same time. Dili ka pwede mo serbisyo sa Ginoo nya mo serbisyo sa kaaway. Kinahanglan kun ikaw nang kadawat ka ni Ginoong Hesus, nasayod ka nga si Ginoong Hesukristo lamang ang bugtong natong paglaom, kung nakadawat ka ug nasayod ka nga siya lamang naghatag ka nato sa maong paglaom nga dili gyud makuha sa uban ug ang tanan ang atong kinabuhi nagagad kaniya tungod kay siya ang tanan ug tanan alang kanato. Dili ka makahimo mga igsuon sa pagtalikod kaniya samtang niasa ka dinhi sa iglesia mo mangalagad kaniya apan tuwa sa gawas lain na sad imong gialagaran. Dili ni bag-o nga problema sa iglesia. Giingon ni Pablo dinhi, direktang nagtubag si Pablo nini sa Roma 6, 1 ug 2, nagingon. Busa, unsa may atong ikasulti? Magpadayon ba kita diha sa sala aron mudagaya ang grasya? Dili gayud kita nga namatay na ngadto sa sala, unsaon pa man nato sa pagkinabuhi diha ni ana. Kung imo nang gidawat si Ginoong Hesus inyong kinabuhi, wala na ta mga igsuon, ato nang gilubong, ato nang gibilin, ato mga daotang mga binuhatan. Mao na giingon din ha sa 2 Corinthians 5:17. Kung ikaw bag-o na, andaan wala na. Wala na. Niagi na. Mao gani nagipamatud-an kini ato ang relasyon ngadto sa Dios nga kita nagbag-o na pinaagi sa bautismo. Mao ni nagpamatuod mga igsoon nga gideklarar nimo nga ang imong daang pamatasan, ang imong daang kinaiya, ang imong daang pagkatao imo nang gilubong uban sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Mao nang pabilin ta nga kita matinud-anon diha kaniya. So alang ni adto makita nato daghan kayo ningon dinhi ang kanang iglesia sa Tiatira gitawag na diha og kurap, pero dili ang tibok iglesia mga igsuon nga nakurap na siya diha daghang mga daotan, apan dili ang tibok iglesia tungod kay naay nagpabilin nga matinud-anon diha ni Kristo. Giingon ni Jesus niya itong mga nagbuhat og daotan ni kurap diha sa iglesia, ningon siya nga sila maghinulsol o mubalik sa pamaagi sa Dios. Mo na giingon din gitagaag kay gayunan. Mo na makaingon ta mga igsuon no, makapatingala nga si Jesus mismo nagdala na og paghukom sa maong iglesia. Pero unsa iyang gihimo? Gitagaan niya kay gayunan. Gitagaan niya kay gayunan atong tan-awon dinhi sa 21 bersikulo 21 sa pinadayag 2 nag-ingon dinhi, gihatagan ako siya og panahon sa paghinulsol apan nagdumili siya sa paghinulsol sa iyang salawayong pagkighilawas. Gitagaan siya kay gayunan sa Dios ang tao nga naghimo og dili maayo
nga nag-influence sa iglesia ug nagplano sa paguba sa iglesia, gitagaan pagyud ug kay gayunan sa Dios nga siya mubalik sa Dios, maghimo sa pamaagi ug pagbuhat sa mga bulaton sa Dios ug maghinulsol. Ang iyang pagpakita dito nga ang nakita din sa mensahe nga ang iyang mga mata nagdilaab, mao na ni ang kasuko ni ng mga tawhana. Ang iyang tiil nga bronze mao ni nagpakita nga mao ni mutunob, muyatak, mugunob ni aning mga klase sa tao. Sa ato pa, sa una pa lang gani sa mensahe ni abot si Kristo nagsiga, nagdilab ang mata ug ang tiil nakita din nga bronze nga sinaw kayo. Mauna na ang paghukom. Ni adtong higayuna mga igsoon apan tungod sa grasya sa Dios. Gitagaan o kigayunan nga maghinulsol. Si Jesus nagdala na og paghukom sa iglesia. Apan nagbilin pa siya og lawak diha sa iyang kasing-kasing alang sa kaluwasan ni adtong maghinulsol. Busa gidasi ko kamo mga igsuon kung sa atong kinabuhi karon aduna tay struggle o aduna tay mga pagsulay nga ato ang natagamtaman karon nga diin nakita di mo kuno sa mo hinungdan, gitagaan kita kay gayunan ni Ginoong Hesus nga kita moduol kaniya magpahinulsol tungod kay ang lawak nga iyang gibilin alang kanato, alang na niadto kaluwasan ni atong mga tawo nga naghinulsol ug gantihan ni siya sa Dios sumala sa ilahang binuhatan. So nakita nato dinhi nga gidayeg ni Hesus ang pag-uswag sa mga iglesia. Ang ikaduha iyang nagtawag siya sa ilang pagkamatinud-anon tungod kay wala namang matinud-anon ang mga tao. Ay katalo mga igsuon mo ni sa mga panghitabo si Jesus naghupay sa iyahang mga katawhan. Sa ato nang gisgutan nga unta gadala na siya og kalaglagan pinaagi sa paghukom ini mga tawhana apan siya nagpabilin pagayod ug lawak siyang kasing-kasing alang sa kaluwasan niadtong mga tao nga nagbuhat niini. Pinadayag 2:24 ngadto sa 29 atong basahon. Apanganha sa uban kaninyo diha sa Tiatira. Sa tanan kaninyo wala magsunod sa maong pagtulunan ug wala makat-on sa laglom nga mga butang ni Satanas sumala sa iyang ginganlan nini. Kaninyo nag-ingon ako nga wala ako'y laing palas-unon nga ipapasan kaninyo. Mao ni gipakita din mohunong takadiot ini bersikulo 4. Mao ni gipakita din ni mga igsuon nga niingon siya sa ngadto sa iglesia sa Tera nga ang katong wala mosunod sa mga pagtulunan nga sa tinaguan nga laglom nga tinaguan nga butang ni Satanas. Unsa man ni siyang mga butang ni Satanas, mao ni ang gihimo kay tungod si kaning maong linalang kining tawo nga naa dinhi sa maong iglesia mao gigamit ni Satanas aron paggunob sa maong iglesia og tudlo og dili mga dili sakto nga pagtulunan. Mao ni ang mga sekreto nga gihimo nining kaaway mga igsuon ang mini nga ebanghelyo nga gihatag nila silang katawhan og pagdala og paggunob sa mga katawhan nga maghimo og lawasnon nga mga buhat. Padayon ta sa 25 ningon dinhi kupti lamang ninyo pag-ayo ang anaa kaninyo. Hangtod sa ako ang pag-anha. Kaniya nga nagmadaogon og magtuman sa akong mga buluhaton hangtod sa katapusan ako maghatag og unsa man kagahom ibabaw sa kanasuran ug manduan niya sila pinaagi og bunal nga puthaw nga magdugmo kanila sama sa mga kulon nga dinugmok. Ingon nga kini akong nadawat gikan sa akong amahan ug gihatag nako kaniya ang bituon nga kabugason. Ug ang 29 nag-ingon ang adunay igdulong og kinahanglan magpatalinghog sa gisulti sa espiritu ngadto sa iglesia. So dili tanan sa Tiatira nakurap, dili tanan sa Tiatira nga naghimo sila og daotan. Apan dinhi nakita dinhi ni Jesus nga naghatag siya og kahupayan sa mga tao nga kadtong wala gayud madala sa maong mga pagtulunan. Tulo ka butang ang gihimo dinhi mga igsuon. Iyang una iyang gihupay ang katawhan nga wala mosunod sa giingon nga sekreto ni Satanas nga mao ang mini nga pagtulunan sa ebanghelyo. Mao ni gisaad niya nining mga tawhana. Mao ni gisaad niya ning mga tawhana nga iyang ihupayon, i-comfort niya katong wala gayud mosunod ug wala modawat sa mga pagtulunan nga mini nga ginamit kining maong linalang nga ginganlan og Jezebel.
Ang ikaduha, iyang gisaaran ang katawhan nga dili na pun-an ang kabug-aton nga ilang gipas-an na daan. Nanatay mga burden, mga igsuon. Nanatay mga palasunon sa atong personal nga kinabuhi. Nanatay palasunon sa atong pamilya. Nanatay palasunon sa atong mga igsuon, atong mga higala. Nanatay palasunon sa atong iglesia. Mismo kitang tanan doon na tayo mga palasunon. Apan unsay giingon dinhi, nakita na tanan ni Ginoong Hesus. Busa nag-ingon siya nga dili na niya nakita niya ang palasunon nga nakita sa naa sa mga katawan, nag-ingon siya nga dili na niya punan pa ang kabug-aton nga gipas-an na nilang daan. Sa ato pa duna na gipas-an, duna na tay gipas-an. Ang pulong sa Dios klaro kay ningon, duol kamo kanako katong nabug-atan kay hatagan ko kamo og ka. Unsa to? Hatagan ko kamo og kapahulayan. Ningon di Ginoong Hesus mismo. Kay nakita niya, matag usa nga kasing-kasing sa tao, nakita niya ang intensyon nato mga igsuon, nakita niya atong kalisdanan, nakita nakita niya ang ato ang pagkigbugno sa kinabuhi. Mao nang gihatagan ni giingon dinhi sa maong pulong nga dili nahatagan pa og laing kabug-aton nga ipuno pa sa lain sa kabug-aton nga ilang gipas-an. Ang ikatulo, nag-ingon din ang unag gihupay, ang ikaduha gisaaran nga katawan nga dili na pun-an, ang ikatulo nagdasig si Hesus sa mga magtotoo nga gunitan ang unsa nga naa kanila hangtod sa iyahang pagbalik. Unsa maning gigunitan nga anaa kanila hangtod sa iyang pagbalik. Ningon siya din nga, dili gyud nato buhian. Gingon din nga dili niya buhian, o kupti, ningon din sa 25 atong balikon. Kupti lamang ninyo pag-ayo ang anaa kaninyo, hangtod sa ako ang pag-anha. Unsa may naa nato? Unsa may naa nako? Unsa may naa natong tanan? Nga gipasabot dinhi nga kupti pag-ayo ang inyong pagtuo ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mismo. Mao kana ang anaa kanato karon, mao na giingon nga kupti ninyo pag-ayo ang anaa kaninyo ug unsa may naa kaninyo, dili ang ato ang pride, dili ang ato ang kaugalingon, dili ang ato ang kadato, dili ang atong personal, kundi kun unsa ang inyong gigunitan nga anaa kanyo nga mo'y nagdala sa hugot ninyo nga pagtuway lain si Ginoong Hesus, gunit mo hantod sa iyang pagbalik. Mao ni gipasabot, gunitan nato, mo gunita, dili nato na buhian. Di gini kadudahan mga igsuon nga mao ni ang pagtawag og pagdasig ni Hesus sa katawan nga kinahanglan gayud nga magmalahotayon. Guniti. So ato makita dinhi. Sa katapusan alang ni adtong nagbadaugon, makadawat sila og ganti. Unsa man nga ganti? Ningon siya dinhi sa pagdumala sa mga gilalang sa Dios nga iyang gihatag sa wala pagisalikway sa Dios. Ang ganti nga iyang ihatag mao ang awtoridad. Kung nahinumdum mo sa subilano ni Adan ug ni Eva, sa ding gihatag sa Dios ang awtoridad sa pagmando sa mga binuhat sa mga linalang sa Dios. Gihatag sa Dios ang awtoridad ngadto kanila apan gikuha kini ni Satanas. Tungod sa ilahang pagkahagbong, tungod sa ilang pagkasala. Mao ni kun atong tan-aw dinhi ni maigsoon, ihatag niya balik kanato ang awtoridad. Mao ni gingon dinhi sa bersikulo 26. Kaninyo 27 ningon dinhi ug manduan niya sila pinaagi sa bunal nga putaw nga magdugmok kanila sama sa kulon nga gidugmok. Nahimo kita nga kita ang mumando sa mga kanasuran. Ibalik sa Dios ang awtoridad nato nga kita maghimo magdumala na sa atong mga sa kanasuran nga ihatag kanato sa Dios. Gingon dinhi,
hatagan sila og gahom sa pagmando sa nasod ug maghari sila nga mahigpit gayud og dugmoko nila ang nasod sama sa kulon ug maghatag siya og gahom sama sa gahom nga gihatag samahan ngadto kaniya. Maghatag siya og kagahom. Balik ko na basa ang 26 unsa may giingon dinhi. Ningon dinhi kaniya nga magmadaogon og magtuman sa ako ang mga buluhaton na hangtod sa katapusan, ako magahatag og kagahom ibabaw sa kanasuran. Siya ang mohatag og gahom kung unsa ang gihatag sa amahan. Ningon dinhi. Ingon ni sa 28 ninyo siya, ingon nga kini akong nadawat gikan sa akong amahan. Unsa may nadawat niya sa iyang amahan? Mao ang gahom nga gihatag niya sa pagdumala sa kalibutan, pagdumala sa nasod, diin iya usab gihatag ni adtong magmadaogon og magtuman sa iyang buluhaton hangtod sa katapusan. Kadtong mulahutay, mao ni gipasabot dinhi nga hatagan niya og kagahom. Unsa pay lain dinhi mga igsoon, ikaduha nga ganti, ikaduha nga hatag sa Ginoo. Ang ikaduha mo ang bituon nga kabugason o gitawag na sa English og morning star. Itong bright morning star, no? Makita na to. Unsa may gipasabot nining bituon nga kabugason. Kung mo advance ta adto na to, tanaw na to sa Pinadayag 22 bersikulo 16 nag-ingon. Ako si Jesus ang nagpadala kaninyo sa akong mga anghel. Uban niining pagmatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David, ang hayag nga bituon sa kabuntagon. So kinsa man day gipasabot dinhi nga iya kitang hatagan o ganti nga mao ang bituon nga kabugason. May iso na tumabatunan ang bituon nga mahayag sa kabuntagon nga way lain kundili si Kristo mismo. Si Jesus Christ, matod pas Pinadayag 22:16 nagingon siya, kaliwat, ako ang kaliwat ni David, ako ang gamot sa kaliwat ni David, og ang hayag nga bituon sa kabuntagon. Pag-ingon ni Ginoong Hesus, kamo nay mumando, ihatag nako ang otoridad nga mumando mo ug balik sa kanasuran. Ako sa ihatag ang bituon nga mahayag o bituon nga kabugason diha kaninyo. Ugiya pa nang gidiretso ingon, ako sa ihatag ang ako kaugalingon diha kaninyo. Tungod kay kaning bituon nga gingon dinhi nga mahayag way lain kundi si Ginoong Hesus nga ihatag sa matag usa kaninyo nga mula hutay mobuhat sa iyang mga buluhaton dinhi sa iglesia. Ato makita mga igsuon nga wala gid ang pinakataas nga ganti nga iyang gihatag mao ang iyang kaugalingon. Gihatag diri kanato atong mabatunan ang bituon nga mahayag nga mismo si Kristo aron siya nang mugiya kanato, aron siya nay maguban kanato ug siya nay magakuyog kanato sa ato ang paglakat dinhi sa kalibutan samtang buhi pa kita. Busa ang giingon ini nga guniti kun unsay naa kaninyo way lain yung gigunitan kundi si Ginoong Hesus, tungod kay si Ginoong Hesus ra ang Dios nga atong gisimba gidayeg ug himaya. Guniti hangtod sa ako ang pagbalik. Unsay gingon ni sa Pinadayag 2:29, ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalinghog sa gisulti sa espiritu ngadto sa iglesia. Maminaw ta mga igsuon. Dili ta magsigig sulti kay kung nakabantay mo, kung magsigi mog sulti di mo kadungog sa musulti. Mao na importante kayo nga gibuhatan ta og duha kadalunggan sa Ginoo, gibuhatan ta duha kadalunggan sa Dios aron mamati ta sa pulong sa Dios kun unsay isulti sa bialaang espiritu ngadto sa iglesia. Kinahanglan mamati ta, giduha ang dunggan, wa og tuo aron di gyud ta kaiskapo, aron makadungog kita kun bisan asa ang nagsulti. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa gisulti sa espiritu ngadto sa iglesia. Kung atong tanawon mga igsuon, walay laing gitan-aw ang Dios.
Nga bisan pa man sa atong sitwasyon karon sa atong iglesia, kung kining atong gitun-an din sa iglesia sa Tiatira, mahimo usab nga mahitabo dinhi kanato. Busa katong mga kaigsuonan nga gidasig dinhi maong dapit, kamo kana mga igsuon, kita kana ang gidasig dinhi sa maong iglesia nga kita magpakabana, kita magapadayon sa pagpangalagad sa Dios, ug gunita nato kun unsa man ang naa kanato. Aron kita mulambo, magbadasigon, aron ang atong iglesia usab mahimaya ang Dios pinaagi sa tagsa-tagsa kaninyo o kanato. Walay laing gipangandoy ang Ginoo mga igsuon, kundili ang mahimaya ang iyang ngalan. Westminster Catechism naging siya nga the man's chief end is to glorify God. Ingon usab ang atong kinabuhi. Samtang ania paten ning kalibutan na wala tay laing daygon simbahon ang atong buhi nga Dios. Ang inyong pag-antos, ang inyong paglahutay, ang inyong gugma nakita na tanan sa Dios ug nasayod siya kun unsay ganti nga iyang gihatag tungod kay iyang nakita ang matag usa nato kakasing-kasing ang atong motibo, ang atong intention kun unsay atong katuyuan sa atong kinabuhi nga way lain unta mga igsoon akong pagdasig kaninyo nga paghimaya sa atong buhi nga Dios. Amen. Magamputan. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag ni kapunon. Amo lang maghangyo Ginoo God. Guniti kami Ginoo nining amo ang pagkinabuhi ning kalibutan ning madanglog nga kalibutan. Tuguti amahan nga kami makapadayon sa pagpangalagad kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Liguna kami Ginoo Lord God, kundo na may mga babag nga among masagubang sa among pagkinabuhi diha kanimo. Hatagi kami Ginoo Lord God, ug kusog nga gikan gayud kanimo Ginoo. Ug salamat ini mong mensahe Ginoo nga imo kaming gipahinumduman nga dayag sa imong mga mata ang tanan Ginoo. Bisan pa ang naa sa mo ang kasing-kasing. Busa man salamat Ginoo Lord God sa imong pagpahinumdum na usab sa among kinabuhi. Sa pagpahinumdum nimo sa iglesia, sa pagpakabana sa imong iglesia, sa pagpakabana sa mga katawhan, sa pagpakabana sa mga kaigsuonan, ug labaw sa tanan, sa pagpakabana sa imuhang pulong ug sa imuhang sugo diri kanamo. Nining kapunon Lord, salamat kami kanimo Ginoo ning mga mensahe. Nagampo ako Ginoo nga kini magpabilin sa kasing-kasing sa imong mga katawhan, kining hamubo Ginoo Lord God nga pagtulunan nga among nakat-on nining kapunon. Salamat Ginoo kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen.